Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ate Juna Buhulana. Nag-ready na sa mi guys kay sa baa sa manok. Nag-ready dahil mi karon kay mo antong mi og tagbilaran. Maglukat manggod ko daan og ticket guys kay mularga na pud ko og mapuhon para Cebu City. So maniguro ta kay basig di ta kasakay. So mulukat na lang tadaan og ticket. Unya si Gab. Mukaon si Gab og Jabi. Yehe. Gab. Kanaw sa uy. Kaon og Jabi si Gab. Sakay na sad mi sa among limousine. O naa mi limousine nga kuan service. Sakay na dito Gab. Nagdaga na si Gabriel. Kuyog sa diay na mo si Ate Janine. Si Gab. Kuyog na mo sa Ate Janine kay magpa-CBC po din. Uwan-uwan biyahe guys. Likuan na po ning langit. Ni kislom. Unya ni sugod o uwan. Kalipaan o. Maugid ni amo ang agianan di repermi. Side by side kay kanipaan. Napahunas na o kay suog na agkuan suba. Mauwan nga kautuhon. La, tao pa jud o. Pero ni kuan na siya ni hunas na padung. Ag tanawa ag taytayan dito kay duol na agkuan. Dagat sa taytayan. Wa ka sa kay balik. Kanang naka yung kusog-kusog yun aguan guys o na naka sa iskina sa highway mga kanipaan yun na ako ang makitaan diha og suba mauni ang Abatan Bridge. Anirado namin sa mo ang limousine kay ambi kayo kusog-kusog na ang kuwan. Asa man taagi? Nain ni para nagtuo siguro sa pasahiroan. Nang laktod may aring wala kaayoy daghan sakyanan kay aron dita matanggong po datong traffic. Asa man ta nga Jollibee mga on? Sa Marcila ta. Marcila Jollibee. Paliko na ta guys, padung sa Plaza Marcila. Magkakaon na si Gab og Jollibee. Plaza Marcila na ta. Hinglabong na pud lagi ang dahon aning kahoy. Ay, labong na kaayo. Katong gibalita nga daghag kuan ba? Daghan o python. Derita. Diri na mi mga unsa Jollibee. Gabriel o si Janine. Kuan nag holding hands sila. Mangita sa tadaan og table. Usa ta mag-order. Ato na lang mi sa ibabaw kay wa na jud vacant diri sa ubos. Hinay doy. Kay taas-taas ang hagdan. Ay, dito ta. Mingaw-mingaw diri sa taas. Diri lang ka doy ha. Mag-order si tita ha. Wahala nga po. Ay.
Mayabo. Ayaw lang na. Hindi mo na pagaling. Gamay kayo imong kutsara, be. Asa gud imong kutsara, ge? Sa ice cream man na ang kutsara. What, Papa? Nakuha pag kutsara. Big. Oh, big. I'm a small. Oh, small na para ice cream. Sarap. Chicken wings. Humana may og paniud to guys, unya nag-atang na pud mi sa amo ang limousine kay mo proceed na pud mi sa Galiares Hospital. Kay si ha? Oh, ato ta sa hospital pero di ka mo kuyog kay magpakuha magdugo si Ate Janine. Ay, dili lang mo kuyog kay may doktor adto. Mabilot ka kusog boy. Magpasibisi si Janine. Magpasibisi si Ate Janine. Tusok apel. Oh, asa man tusukan. Asa may kakuhaan di. Di dahil niya ni big tusukon anak-anak. Oh. Ang kahoy ba, hinglabong gyud ang kahoy. No, kana na ang daghang kahoy ba? O kanang daghang kahoy, daghang dahon ba katong naay nasunog sa una niya. Ingon sila nga naay daghang kanang payton nakitaan sa ilawom. Tinuod lagi ko no. Na ako nay daghan na muyuan na sa ilawom nga payton. Na ako nay kuan ana kanang murag hari-hari nga payton. Lagi. Atong tanawon dai una guys, og gamay ra bang nang lukat og ticket kay maglukat ta una og ticket. Kay ma-fully book na pud unya. Dire ra man no sa corner, ani ra Alex. So guys, nakalukat na ko og ticket. Proceed na gud mi sa kana diversion road. Lampas ko no to sa Panglaw kung mahuman to. So badong nami guys sa Galiares Hospital. Iuna na lang yun namo ang lukat o ticket kay basig ma-fully book sa di ta makalarga uma. Layo na pud tag agian, tubigon na pud ta basta di makasakay dire. Still in Tagbilaran City ta guys. Ha? Ugma? Oh, training man ko ugma 27 o 28. So, ditso na lang kog syudad. Nagda naman ko daag sinina. Kay ugmo. Wa. Kay ugmo ato pagod ko og dalagit unya. Biyahe na pud kog syudad ugma. Ditso na lang oy unya. Wa pud ta ka siguro nga ini larga karon dito, di ba pug kuma-fully bookan. Kapoy man gud kaayo nang mag-fully book unya. Hangyo na punta. Si Gab-Gab, nagpadapli na po si Gab-Gab. Wala ka gitulog dong. Wala gitulog si Gabriel. Asa maning baranggayan eh. Padong ni sa BQ nga likod. Wala na ang spirit ron. Ingon ani nagyud kasagaran mga tricycle dire. Kani o mga bao-bao. Daghan pud masulod man. Kuan na pud ang tag
Tagbilaran, oy, daghan na pog sakyanan, no? Makuan na pod, magka heavy traffic na sad. Ay, Alturas Mall, mandi ay ni, oh. Na nagsakay-sakay ag iro. Na nagsakay og motor. Gihalhal, kuan sir na, giinitan. Alturas. Di lang ta mamalit og sliced bread unya kay magpapalit si nanay og sliced bread. Makasulod yata diha. Uy, mas di ay be. So niana sad may galaag-laag sa sulod sa Alturas, guys. So una na tong pangitaon kay ang CR kay kaihion na gyud ko bay. Asa man be? CR third floor. Ay, di ara gyud ang CR. Makapangihi na gyud ta. Mamalit may upan. Dire may o mamalit og bread. Dire dayahang giingon. Asa man ang akana nga sliced bread? Lami lagi ni nga sliced bread. Kamao pa ni si Janine mamili og kuan, oh. Kamao mamalit kay ang expiry pa yang tanawon kung asay pinakadugay nga expiry mo yang pilion tulo. Naay basket ka? Okay? Punan na mo kay basig kulangon. Lami na ipares og kape. Extra 1 so measure 9 years. Naa na po di ay may diri sa Greenwich, guys, kay nagbulat lagi mi ni Janice unya nag-order na pud may aron makalingkod-lingkod mi diri. Gulat pa mi sa mo ang order, wa pa maninitingog lagi kana, oh. Paris, kanina ya mo ang gi-order kay respeto naman diri sa mo ang gilingkuran. Tunga lang mi Janine ani kay ganina naman mi sige kinaon, oh. Oh.
Okay. Frozen cakes. Dayon. Choco tiramisu. Kana. Patilawa ko anak gamay. Unya, patilawon puti ka ari kay para makahibalo tag unsay lami ani tanan. Init. Nagbog. Nito eh. Kung ito na oy kay kuan sayang. Mozzarella magud niya. Hot sauce na? Yeah. Gamay ra. Magbutangin po kong hot sauce, be. Harap na. Kani siya kay ag choco tiramisu ni siya. Lami ni siya ay kay humot-humot siyang coffee. Dayon kani kay ag caramel. Dili na ko bet ang caramel. Tanawa, di bawa na hurot. Mas lami yun tong kuan. Kani o. Kay humot kaayo siya. Hotda pa na be o. Kay may mandiri kay na sweeper o. Di na kuno siya manihapon kay nabusog na siya. Dugay-dugay man si Janice oy.